Sino kayo? Sukal ko ang sumpel to? Kalimut ko. Ha? Kalimut ko. Ano to? So what's up mga kaugaok na karon day nga video di ay na libre na pud ko panihapon. Nag-invite mo sa agaw ka birthday mo sa jang anak. Automatic na adto ta mga on. So karon oy pre. Pre, asa ka pre? Asa ka? Ha? Asa ka? Uri panihapon, utang ta kog buon. Ah, si utang nimo. Utang panihapon ba kay? Panihapon. No pa ka panihapon di ay. Wow, Patay mo ako pud ko panihapon dali ta ka maligsan ta. Pwede ka panihapon di ay. Wow, pa lagi. Ha. Ah, libre ka? Libre ako pa. Tapos libre ang buwan na. Libre. Ano? Kuyo ka? Ha? Upal ka lagi. Pa lagi. Pasana ka. Utang gani ko pra paon. Kuyo ka. Kuyo ka na. Gusto kag mabusog ka. Gusto kag makaon kag ituyukan. Wala na ba? What dia? Steer glakaw dia. Gusto mo kagkaon mga libre o batik na. Karon guys. Iming nga niabot na nung kauban. Ilabay. Timing sa kadyo. Ito ipadalulog. Ipadalulog ng mga sangkap. Ipadalulog ng plato. Cara tinidor. Para ako ano. Dahil biasa naman ito ako ano. Wait lang, atay ka tagag pa. Libre yan. Kapot na dami ka. Datang mga kuhan, baka ng mga ingredients. Datang mga props na ito kaya para surbol ko niyo kaubuan ng mga kaon ba. Tik na niya. Pre! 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 Amo ni. Ay, sig pangutan na diha. Gusto mo ka makakaon bubusog ka. Gado ko plato bi. Agdi ra gud. Stay ko ano, relax diha. Kuyog mo ka kuyog ra diha. So karon guys. Karon mo gaok. Ay. Maglakaw na. Gid ka mo gid. Mali. Kada taguan ni. Agdi ra na sig dag. Ay lag. Puri baso ni kani migdani. Ano na si pangutan na lagi yung mga kauntan unsa mo ka. O guys, patuloy pa iwawaya. So what's up mga gaok diha ni abot ni sa mga ano, padungan. Jeffrey, igaw sa no photography. Adjag uwo. Asa man ni? Ha? Asa ni? Iko ano ba? Pasumang uli na to natin na. Una to ko. Kaya flashlightan ka na. Yuli mga enjo man ni. Jeffrey. Una na to. Yura. Ako lagi to tani. Ako sure bull mo ginbat mo. Ikakawa man mo na punta. Ngana. Ito maipit na ni pre. Hindi ka maipid. Ano na? Asa ka? Asa magbuno agi? Ay, marag na. Wapa ni kainom. Burmaon na pero ba? Magmaonin na mo tusog baboy pa. Yo, kuratan pasulat. Musigal gitu kuno nanti ungu ni labas bro. Sangat plat. Itulah tu dia, Pri. Oke, ini di Pri ada tu. Ini maipit na pre. Kalau itu dia buang. Tani pre kan ni? Di mau tu buang. Ada ra. Di mau bayo. Muli. Ayaw na may suman. Nangako na sila Pri kay kutob na ko na. Sayo na siguro ni Pri. Ha? Awa pa bola ka kampon? Ha? Malamang mo pagkakabot lang natala Yung pagkasal pre, pagkasal. Di naman. Oy, be mo tanan be. Kung ano yung plato pre. Ayo. Ayo. Oy, magabi. Magabi. Saan naman? Pagulo sa ng plato. Ano yung plato? Be, tanan. Be, tanan. Be. Magulo sa ng plato re. Magulo sa ng plato. Magulo ng plato. Plato? Abi na una. Ma'am, magulo sa plato, ma'am. Ito, gunit pre, libre ka.
Yung sige gamit din. Kasi pulutan ni pre. Nabi nakatumuson na tagalo. Yes, yes. Pre, ginakmer ha? Sa motdan ko. Grabe ka, Ju. Itulog ka, pre. Itulog ka. Ay, ang punit ba? Mukha mo nita. Ah, busik bango ano? Pre, dali hukad. Dali hukad bagi gutom na katulog. Na. Pati kereg-kereg kan pas madu na ni bay gutom na katulog. Kameraman mo. Ako may hukad ba? Bukbo iro mo. Labi. Ang hukad. Ya plato dia. Pre, mauwapas mo. Tay mo ni mo rin gutom mo. Demi. Uy, mo ka na po, friend. Pero naman ang wala. Ako nagmanukan ko. Napa-pronset mo para mag... Ano mo na? Salamat, pre. Love you, friend. Awa, pre. Pre. Buwang lang, pre. Nagkao. Itulog ka, magkagutan, guys. Ay, pasensyahe na di ang among video, mga go, kung medyo na aninipot. Siyempre, kung kami mga gamit niya, pobre pa man. Sa ganahan mo, sponsor din na mo sa Ugaw Vlog. Mas mayo. Marami mga gamit. Mauwapas mo. Ito na kayo. Ito kayo ang ganda ito. Ha? Ano ito? Lugal. Ya, wala naman. Boleh naman to? Boleh naman? Mauwapas mo. Kaon. Ano na istorya? Ang ganda nun, pre. Mga on. Mauwapas mo. Ha? Guys. Mauwapas mo. Ngape. Agra mo na may awag mo. Agra tapan. Asa? Kaklat. Kakak. Ano ba? Tubos. Kami ang tubo mo. Tugbo mo. Ano ba ito? Nakapalit na leka. Diyos, ano ka palit ako kuhan? Diyos ra. Hindi na. Hindi ko magkaan. Nagkaan kami. Inara ko na nanonood ng kuhan. Ah.
Shout out ko sa tagiya sa kanang t-shirt dahil. I love you, I miss you. Mga chup chup. So mga unsa miktiwas guys kay para busog mi unya na po nagkuan sunod sa video sumpay. Yeah. Ah, dauli na ta pre. Busog naman ta. Dauli na timong kuan. Nauli na natang plato. So di ba? Ano mo nagsampa? Kapot pa na sa kuan. Sa Busog kayo. Itulyukan. Itulyukan, pre. uli na may guys. Kibusog na mi. Dali pre, kibatur to pre. Vlog Manila, vlog. So dari na tama ng video mga gawak no. So mag shout out mi shout out ko sa nila Gawsa Alde, Ma'am Suani Rose, sila Kuya Felix, si Dirontong, si Iya, si Timanding, si Victoria, si Ate Jennifer og sa mga uban pa diha sa mga ugaok ga shout out ka. Ikaw pre si shout out mo pre. Shout out ko kang Junjun Sidilio o si Ate Jenisa Sidilio. Shout out sa inyo duha. Og shout out yo kay kuan kay Sir Ryan Phil. Salamat. See you next vlog. Ugaok. Shut down. Yeah.